Woo! Malipayon lagi ka karondoy. Hindi daw tingog. Naon siya magkadra doy. Sige ra magkagkiay-kiay. Parte jud nimong lipaya ba? Alangan, kitsa may di malipay ana ang imuhang video sa Reels nagtrending man. Lipay jud ka kaayo ah. Ginagawa mo. Ay congrats de ay doy. Likewise, Buknoy. Congrats po sa imo. Congrats sa atong duha. I love you, Buknoy. Sana all. Ay salamat mapalitan na jud ko ani grilo. Yati apod ani Buknoy oy. Abi na ko gikalimtan na nimo na. Naa pa din na si mong hunahuna di ay. Agoy, sao naman lang ani oy. Matay mo ingon na jud ko Buknoy og naagitay budget Buknoy kay karon lang daan. Nagpalit ko siguro og bugas kay wa ba yatay malungag no. Wa ba yatay gikaon ganina gami mo rice rata. Di ba? Sabta pod Buknoy. Sabta pod ang ato ang sitwasyon. Oh no. Di ba tinuod? Sige doy, sunod na lang. Kasabot man ko sa imuha. Bantay bitaw ha. Basig ugma puhon. Sunod adlaw. Mangulit na pod ka kay muadtog kaning DIY kay magpapalit og relo. Unsaon naman lang na oy. Balo na ba day kamutan og oras anang relo? Gago. Oo unsa may pagtuon nimo sa ako, walay grado? Sige Buknoy kay mangutang sa tagtuba kay mag-celebrate ta. Happy man ta kayo karong adlaw. Yehey! May panantuba, dili kalimtan, binuang naman na imuha. Gago! What?